Kana bitong mga pag-ampo mga igsoon sa kabuntagon, sayo sa kabuntagon, labi na gyud og kanang wala pay kahayag nga nagpakita pero nakaplagan ka, nagaluhod, nagaampo na di sa Ginoo. Usak ay na mga igsoon ka maayong butang, maayo kaayo na nga resulta mga igsoon. Kay naga-invite ka sa imong panimalay, nagaawhag ka sa blessings, nagaawhag ka sa presensya sa Ginoo. Mo nindot kay mga butang mga igsoon nga atong ikinaiya nga sa wala pa ka nagtrabaho, wala pa tanan pero giuna nimo ang Dios. Perting nindutan na siya mga igsoon. Ang dagan sa imong kinabuhi, ang dagan sa inyong pamilya sulod sa isa ka semana nga i-maintain nimo na nga mga pag-ampo. Kay diha sa presensya kung giuna nimo pagpangita ang naong sa Ginoo, ang presensya sa atong Ginoo. Kay pag once nga giuna nato pagpangita ang presensya sa atong Ginoo, naa diha ang kalinaw. Kalinaw sa panghunahuna, kalinaw sa atong mga panglantaw, adunay kahayag ug paglaom. Di ba? Perting ninduta mga igsoon ang dagan sa atong pamilya. Itong panimalay, dili ka kita og kasamok, kagulyang, kagubot, ang tanan masinabtanon, ang tanan nagsinabtanay. Tungod kay nga naman nagaampo ka, gisugat nimo, nakigistorya ka sa usa ka balaan nga Dios nga mao si Ginoong Hesus. So mao na nga maghatag siya og kalinaw, gugma ug pagsinabtanay sa matag usa. Kay importante kayo ang kalinaw mga igsoon. Daghang mga tao karon nga adunahan, kwartahan, naa na tanan apan walay kalinaw sa kinabuhi. Asa makaplagan ang kalinaw? Diha lamang sa atong Ginoong Hesus. Mo na mga igsoon, unaha pagpangita ang atong Ginoo, ang iyang presensya sa pagmata sa buntag, sa wala pa kay mga trabaho, sa wala pa tanan ng mga activities nga imong gibuhat. Unaha ang Dios. Musunod ang panalangin, musunod ang kalinaw, musunod ang gugma, musunod ang paglaom, ang kahayag, ug daghang mga blessings nga wa nato gi-expectar moabot sa atong kinabuhi. Tungod kay nga naman giuna nato ang atong magbubuhat, giuna nato ang source sa tanang panalangin. So lagi mga igsoon,